Ikakawhaag unom nga Dominggo sa Ordinaryo nga Panahon, Setyembre 27, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa punuang mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Karon, unsa may inyong hunahuna? Dihay tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag. Dili ko mo trabaho. Apan, nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya, ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, moadto ako, mitubag siya. Apan, wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan? Sila mitubag. Ang magulang. Unya, si Jesus miingon. Sultihan ko kamo, ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babaye, mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, ug wala kamo mutuo kaniya. Apan, ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babaye mituo kaniya. Bisan gani kamo, sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.